Ato yan, ginagawa ko na ikaw ipabate na awan mo sila isar-serti na nagito yung ato yan, ginagawa ko na ikaw ipabate na awan mo sila isar-serti na nagito yung pa. Ang dami mo itumulong na now, buti tumulong na kamaran. Agiyawit na tayo, sakit niya. Ida na gito. Do ikwinang tayo mata ko man. Dapat ko tatak-tatak. Ay tinagbanlog na nagluto. Sakpay tatat ang banlog na ginaw. Anak sila gidi nang dagit. Nagatagong. Anak sila gidi nang dagit nagsilayas da. Nagisupot ba kay? Kaya nga po. Ne, anya pwede nang bragat to kinangga pa pati. Baso, kinurang dapat ti baso. Anya mo dagit nga. Kaya po ala. Siya lang ang tinagluto. Sakpay adin na tata. Isungan ko naman minsan ang bukton. Madik ko og hanghandan. Sakti maparparigat ni aging inlaw taktang ako. Nya dagito nga mang mangyari kay iwa. Nya dagito manung nanan nga tao dito. Oh. Aw man nang may sang nakalagit nga